Ikaw! Ikaw ang buktong itik na nagkapalampas ang lapupong kasing-kasing. Kasing-kasing. Hirap unawain bawat お前はもう死んでいる。何？ Ang akong di katulgan adlaw-adlaw sama sa mag-ampo kanimo dagan bayot diri sa kalibutan. Ikaw! Ikaw rin ako! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ikaw! Kamu lang sa! Paningot yung tao ng bayon. Sa sayaw nga pinagulpot-ulpot. Ang kabagang uyong. Ang way pa ni ako. Kamu lang sa! Tarong mo eh! Kita na ito nga! Ari ang show!